ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kiniga po inyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga buying. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Buying. Kini akong problema bahay ni sa anak sa igsuon sa akong asawa. Naamugod siya puyo sa among taon. Pero aron yung masabtan akong problema, no? Inanin ako pagsugod at tanan. Ay, Pedro, may Peter, may inanoroy maroda. Asa mo pa dong? Ikaw, Pedro, siya Peter. English man ni Bisaya. Oh, English siya. Ako'y Bisaya, siya mo'y English. Bay, Peter, ang tatabi. Peter Dihos. St. Peter, St. Peter. Ang tata, ari, bisa kung sa katalata niya, kani ay. Katong alis to, alis. Okay, larga, Pet. Larga. Sige, Bay, Peter Dihos. Kana, ari, ano, dunay mga asawa, way pagtubag sa bana, gabi na ang bana, walay trauma! Salamat kay Bay Peter. Peter Dios, ha? Sorry Diyos, sa nili po ni Bay Peter Dios. Kay para dohaon na itong sista, si Pedro may mulid, niya ikaw may mo greet him, ha? Sige, thank you kayo. So, padlakaw na sa mo. Ha? Ito kayo may plite. Oh, sakto din, no? Plite din, adaraw. Kung i-remind ko kong GSB. Adaraw. Ay, sa kakumkum siya ng halis sa skin din. sige. Bay Peter, salamat kayo! Natahon akong mga amigo ay sus pilibagin ako. Dong boy. Oy, Day. Dong. Day. Nasi man ang Carla langita nimo. Adis man nang bidang ano, maka probida no. Ano sa kadiyot ba? Day. Oy, manang, kumusta? Ay, kumbati lang gihapon, bisag naglisod na. Nagkagwapa man ka manang uy. Ay, sus, karaanan na, Nadia. Ano sa may karaan man na? Ay, kanang iyong daig-daig na ko. Karaan. Sige lang mo daig-daig, huwag mo hatag-hatag o kwarta. Huwag ka mausap manang, maulan dahi gihapon gid ka. Ay da, mausap ba rin atong batasan. Pero kining atong mga kabuang ay maoy lisod, usbon. Mawagit mo Ano na. sunoy mo ka manak, kitsa ikaw ba mo? Kitsa ninang? Ay, waday mo kailan ha? Sisiyot bitaw ni akong kamanghuran. Ikaw na rin siyot! Tiyo. Tiyo. Tiyo, dong Tiyo, dili kay Tiyo. Tiyo. Singa, buyay ako nga niya, Tiyo ni mo, probida ni mo. Sila dakuan na ni mo kaon ro, dako na kay ka. Sabay dako ba nga, mauro man gihapon ang iyang kuan gidakon. Di ba, ang gingon ako nga dako. Katubo. Wa bitaw nang, ang igingon akong dako, dili kaon di ay ang iyang mata. Tiyo. Ay, Tiyo ha, Tiyo. wa man na mo dako iyang mata, oy. Misigara man nagmayo, murag 50 buyas. Mo gani. Sigar kay imong mata mo dako taon. Mama.
Ay daw, saragoy, nakita na ko ng bata nga midako. Unsa man manang? Ang itlog na gud ana niya midako. Ida, mura di ka si Franz do. Bukot sa ito. Kidot ko ni mo do. Unya na inyong istorya, uy. Unya na inyong tabi. Mga on sa ta, kay nahibaw kong gipanggutom na mundo, ha. Ayan. Dali sa mga rin sa kasina. Pero importante. Manadakan lagi ka na dya. Tingangan. Giun sa niyo pagkahibaw nga gipanggutom namin. Ay, nay, si Isyot ay luspad na kaayo. Ay, Dali na mo sa kasina. Dong, alit dong atos lang pagkaon. sige, pangaon mo. Naglataw kong bato. Nasurpresa yun mi sa pag-anha sa igsuon sa akong asawa nga babae uban siya anak. Nagtuo kong dunay ka may problema. Pero dihang nahuman na silang kaon, istorya mi bahay silang tuyo. Dong Boyeng, Nang. ang ako gyud tuyo sa pag-anhe dong ba. Akong gida kining imong pag-umangkon, kay gusto laging mo bakasyon din ni siyudad. Makasyon day. Di mo ka ani eskwela nang. Ang boto ganahan ba sa ding eskwela ng bataa? Shot. Tiyo. Smiling rag mata. Yeah. Nakakabis ka? Di nakaganahan mo eskwela day shot? Lagot ko sa kong maestra, tiyo eh. Pero may kong kusabaan. Pero mugi ang gikontrahan. Akuan, ano man. Basig, may saka. Ang boto to niya, tiyo. Huwag mo ko kinumdong nga sa ako niya. Hinundong ka itong permero yung kasabaan ka niya. Unsa man sulti niya ito. Nasukuro siya na kung nga Maunsa. ako siyang gipanabi nga busluti yung panty. Pagkakadnahan, binugusto, di kay kamuso. Aliwat ka, Pedro, ha? Pero ano, ipanabi mo sa mo? Nang lilit, tingali ka niya sa, di ba? Di ba, mo kabuslot yan pati? Tawon ko manglilito eh. Siya may patakag dila ko. Sabi ko, Mga dinaguganaan mo balik. nga sa ato pa may drop di ay klase di ay gidrop ka no kayo ano mga kita dito Murag anak ito. mao ba na Mao na, badlongon man sa guding bata agod. Mama, watawon ko mo pabadlong god. sa ato pa di ay og wa ka bundang mag-graduate na tadi ka karon sa high school Graduate mo lang tiyo. Nakatrabaho na ginang karon. O di ba, engineer na unta karon. Ilom di ay, engineer. Bugo kay kagmatoy, engineer. Bugo ko taon. Di mo ko balkansi sa mong klase, ma. Kana mag-exame. Kana na ko mga classmate. Pulos itlog. puro itlog Oh, ikaw itlog po. Asa balkansi. din dako ng itlog ni mo kanhana Aray ko! bukod sa ito ipakidot Tuanas manang, gipasakay na nimo. sakay ng boss Si Isyot. sa kwarto ay akong ipabahay ng pagbangkon mo. Dong, dili ka ta maproblema anang bataa. Anong problema nga? Tanaw ra ba nako anang bataa pagkadako ra bagkaon. Noon, labaw na gini itlog dako basta Dako sa nagitlog. dako basta malihok lang dis ba di tinapulan okay naman magtinapulan ganina di po to balik to si ilaw Dong, bisan to may pagkadakog kaon ning pag-umangkon sa kong asawa pero nakita sa nako nga kugihan sa kimbata taon muliyaw sa gidinoon unya nanlabay ang dawa ka buwan Doy Buying, ang inubi imo din ang pagkumangko ng bata. Kisingan na niya. si Isyot doy ako'y Ay, itaw mo no Isyot na mo no ngano mo no may buong mangkod ko ng bata usahay nga. Mustambay diha sa tindahan. Usahay at tos may bilyaran. Karupa ko ibaw nga imo din ang pagmangkod. anak na sa igsuon nga magwang sa kong asawa Mao ba? Oy, shh. Bantayin na usahay ng bata, ha? Kay murag gisuod siya sa mga istambay dire. ha Pasit ba dara siya sa mga kabuang sa mga istambay? sige may problema na mo warningan ko na Oh, ay kumpiyansa. Kay baw ka na sa mga istambay dito. sige mano salamat kay mano Sige. sige mano arin ako Sige.
Dong, naunsa man as issued, uy, murag tuan na pirmi ang naong ang mga barkada niya. Basig matakda na siya sa mga istambay diya, ha? Basig ni apil na siya na suyop-suyop. Mida, siya na naman intra siya ng suyop-suyop, malas na siya. Nagin ako siya absolutely this bay. Badlungan na, uy. Kay tagsa na lang ba na ako na makita din ni sa bahay. Murag tuan na pirmi siya mga barkada. Imo man ang pagubangkon, ikaw tayo badlong. Ikaw lang, kay man patuom na nimo. Sige, akong pagsultihan na ba ta? Tarungan lang pagigsultiha ka, di mahiubos. Basit unyag, musulti na ni Manang. Iyara ba nagisalig ni mo ng bataa? Oh, day, ako rin bala na. Ako rin bala na. Ay, asan mo ni bata? Tagsan mo na ng puyo ni sa bahay ni bata. Pabida, murag nabuang ni sa barkada ni bata. Aray, kinip. Damang rin chinsoy. Gabsul ng liog ang kadat. Mayo kayo na uli ka do? Do, adulong ti kape. Ay, istorya ta. Uy, tiyo! Wala kay Tiyo. Jut. Wala kay Jut, Ron. Labuyog, tiyo. Tiyo. Labuyog ito ka ba? Ana ako, Jote, pero giwate ka kay magkikstorya ko about universe. Uy, tiyo! Maliit ka na, tiyo. Ngayon natin istorya ni Kulin mo, tiyo. Sige lang, kadlili na kayo. Ayun, nalakaw na lang ito. Sas ka niyan! Ay, ang sarito, tiyo. Ang sarito. So, di kita doon nga, nabuang ka sa mga barkada-barkada, di ha? Di na mga kahapit, uli ni sabay. Kaya tuwa ka lang permis sa imong barkada. Kisa imong barkada, di ha? Ay, wati, ay. Ay, sila rin mas kalo, suwaki, o bagdok. Maunay mo mga barkada. O, tiyo, mga buton na sila. Sa ibutan! Sa ngalang na na, kulba na. Kita diyan. Kalo, waki, bagdok. Nakaila ko ng mga tawa na, Jot. Pulos ng liyupay, ha? Mga ikaw, palayuan na nila. Ay, paduulan na. Di ko gusto makakita magsigi kag kuyo nila kay tingalig madamay kag mga binuhatan na kasabot ka. Ay, Ayaw na pagkuyog-kuyog nila. Sabot! Kung di ka gustong i-deporte ka, pauli ngantos bukid sa inyo. tiyo. Day, Neja? Neja? Yes, Dong Boyang. Ay sa shoot eh. Kisa nga? Shoot. Si... Shoot! Asan? Diri na to, uy. Aw, nilakaw na sa tingali to. Nga naman. Ako an kining ngita mo na kung pare taon nga masya ba nya mangita man kinahanglan sila helper. Ako giingnan na ako pagbangkod sa kong asawa nga way trabaho, ngitag trabaho. Ako ipasud dito. Ana to sa siyang mga barkada. Oh, ida ako pag giingnan na di budol na niya mga barkada. Bigla ako pagitaon. Oh, iba taon. Tugsok ko na rin ba? Bantay lang rin ako. Oy, sulsa ng imong motor dire. Oo. Kaya, aray, siya niya ako kasugat. Tiin ka ni gikang panuha. Sudes! Uy! Dali! Tiyo! Sabi Asan na, ka? tiyo, doon na tika. Doon na tika, ha? Tiyo-tiyo pa ka niya. Tiyo, asa ka? Asa ka? Munta naman ka, ha? Ida sa di mo, no? Mm. Anong kuta naman ka? Anong kuta ka? Ngita ko ni mo. Dimde ka. Di ara ko spulan. Di maging natin magsigig kuyog ka ng barkada. Dili magsigig kuyog. Tara ito, tapos bahay magsulti ta. Agay, tiyo! Tiyo, agay! Nakasuod yung trabaho sa siyam sa akong amigo taon nga suod po na ako ang tag-iya. Kunya, pila may sugilanon. Ako siya gisoroy dito sa siyap. Kunya! Ribing! Piping! Ay, yaman akong kumpare. Pre! Musta? Huwag kayo siron. Taon. Ako ganing pero nagi ko jote. Ningon ko taon ba kay ayawat pa kanon ko mo din. Ani agi lang ko dili kumusta ang pagubang ko sa kasawa taon, wa mo presyo din eh. May kay nasuroy ka diri pre. Oh, ngano pre? Ha? Ha? Paitas na yung pag-umangkon pre oy. Tapulan man kayo. Tapulan kay bataan. Nya. Mo ba'y pinakadako kay kaon na mo dili. Kaon daan na. Daan ba? Dan dako kaon. Oo. Ug sus pastilan ug di patunggo di mo pre. Hagbay ko nang giputbol oy. Pero maikog lang ko nimo. Ikog pagputbula na. Basta mo pabadlong ngali, sige lang ana. Aron, karon giniguli nako. Ako'y football ani, ha?
Pitik yun na akong bata. Ako'y putulan eh! At asa siyutes, Denija? Ay, naambot lang ana, oy. Wa pa man ito mauli sukad ganina. Dali ni maayo da. Murag busan ni bata da. Papaulian na na siya sa ila, oy. Aron, dili ikay mapurisyo anak niya. Garo lang yun ni bata! Tiyo? Lingkod, ug ang umay una. Oh, Istorya ta shot! unsa man tiyo? Sabi ni Biyo nga, napon ko ka dito si magtrabahoan. Unya, kanindot pagidi mo. Tubulan ko no kayo ikaw, pinakadyak kong kaon. Grabe naman. Di ba ginam, di ka nga undang na ni mo barkada. Focus sa mo trabaho. Trabaho, bitaw. Magtarong ka na sa mo trabaho, ha? Dili kay, mangita kang trabahong sayon. Bida, pakauwaw lang yun ka. Pakauwaw ka na ko. Sorry, tiyo. Kasal din mo, ha? Last chance ko ning ihatag di mo. Di pagili ka magtarong, pakuha ta na kas imong inahan. Tiyo. Gitagaan ako last chance akong pagmangkod taon sa akong asawa taon. Kung dili gyud siya magtinarong sa trabaho, papawaon ako siya sa bayo eh. Bahala na mag-away mo sa akong asawa. Papulion ako siya dito sa Isaila. Kunya. Bida. Sino ba? Akong tablet lagi. Ato na ba kumutan na og salida dito niya? Wa naman diri. Bida. Di man yung butang. Dini, ragon. Nay, na pamagay na charger. Oo, pamagay na maipot sa outlet. Oo, nagikuha to. Kunya, kisa balay mo kuha nga kita raman din eh. Ah. Tulo raman ta. Nimal ang pangbangko ni May. Walain ko to. Isyo. Dong, nakadungog na ba kong istorya nga ni apil na si Isyut anang suyup-suyup. Ano? Shit. Yo. Palito, grabe sa hardware ka. Usak putilya. Gamito naman, tiyo. Papalit ito! Asa ko palit, tiyo? May hardware niya sa restriction. Sa gasoline station ay hardware. At bang anak. Ato pa dito ka. Iya, nitor ba, tiyo, eh? Pwede magmotor na ko, tiyo. Gawin ka motor! Kamao, tiyo, eh! Muna extra na ko rito. Balabay ko sa ato. Sige, pagdali. Kay gabito na ko rugby! Uy, apil na di ka rugby boys, to. Tiyo! Dali to! Tiyo. O ba siya, day? Wa pa man. Nga naman, gisugo to ni mo. O, day. Papalit ako rugby dito sa hardware. Na, basig nasangit to sa iyang mga barkada na sad. Or basig gisuyop tong imong gipadang kwarta. Oh, madukulan ako siya. Aw na nagduong dili ay. Aw lagi mauna na. Ay. Nana ay. Ganganganga pa. Nagtagang-takiang manang ano. Ay, nanay. Awara. Gano'n lang ka mga ibang motor, ha? Nagmotor ka kaninya karon, naglakaw lang ka sa mali ay! Tiyo. Huwag ko magkapalit, tiyo. Kubuha nga lang, eh. Basta mo, tay pa. Galakaw naman lang ka sa mali akong motor. Buha nga, tiyo, gitulis ko. Yas tang motor, kita. Pisot pa de ka, ang gituli maka, ha? Gitulis ba? Tulis? Buha nga mga tawanan. Usa? Buha nga mga tawanan na lagi, tiyo. Wala mo katawa, ino ka gitulis ka! Nagkatawa ka, tiyo. Gabi lang tulis ang motor. Pero wala kay bao nga wato'y gasolina. Napatay. Ay, ko kasabo sa huling ng tanaw sa pagmangkod sa akong asawa, kaduklunon ko, kapatiron ko, kakulatahon ko. Basta wala ko kasabot. Mao ni akong problema. Bida, makitaan ba ka ito akong motor? Usaon ba na tao pagsulti ka sa manang ang maguwang sa akong asawa? Mudayo rin ba naglaban sa anak? Gusto ba ko kabay pasulti na sa buhato na ko ani? Palihog tabagi ko ba, be? Ikaw nakasuway naman sa iyong kang motor ba? Unsa man ko kabay pasultihon, buying. Good morning sa lutupan na may gala ni Boy Badyala. Nya. I-apil na tayo si JC. Ato si apil si ato bugbog kay tili yung manok. Si Nani Clavaro. Bubuk kay Til yung manok. Bihat, basag. Bubuk Til, katawan. Ang tiil, de. Ang tiil. Bato ba Pedro ni? Ang tiil ko si manok. Murang tiil sa piso. Oy, Nanik.
Umupo kay te, kay... Atan, siya po sa ngupuan niya. Ate Pres! Kumusta ka niya, Ate Pres? Oh, nya, salamat kayo sa tanan itong makaigsuunan, ha? Nga niya karon. Bob, good morning mo diya, Bob. Good morning, hello. Nanas na Pres, agkutaw-taon siya. Morning, Arnold Galiste, og ni, Juan, Redin Cabrera. Nagtugutal si Kuya, si Ma'am Priscilla, o kaping matapang nga kaya kang ipaglaban, Ate Pres. my Good God, morning sa mo diya, tanan. Ate Pres, sa tanan itong makaigsuunan. Morning, Gulyat. Good morning, Ate Jinjen. Yes, Kuya Alan. Thank you kay mga mama sa inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, happy, happy ang mga bata niya. Gawas ana para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate niya. Palit mo sa Diamond Yema OBM Special ugum-uguma na. Unya, palit mo kay Lami ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Yes, the best yung kana nato mga bata, ang atong imnon gyud no, mga bata no, ini kabuntag sayo. Sudla na tong init atong tiyan kana yung nindot nga mainom sa para nato sa mga bata ang Don Pepe Tablia. Magil ka na paimna gyud na inyong mga anak ang Don Pepe Tablia. Ate Pres, Okay, ang sendo dato karong adlaw. atong sinder Ate Pres si Dodong Dodong Buyeng. Buyeng. Dili ni Sir Arnold ha. Buyeng ra ba sa angga ng Sir Arnold, pero kanis Buyeng Ate Pres nani pag umangkon siyang asawa nga Marcel Bison gida sa maguwang siyang asawa diha puyo sila ha. Nya karon apil naman nang kuan Ate Pres, murag barkada wa sad gipakita nga disuyop diha. Basta ang last diyang sa Ate Pres gisugo siyang rugby siyang bali tiyo niya. Gisugo kay banam ni siya sa iyang kuan, bana ni Nadja. Gisugo siya rugby, gipamotor karon pag-uli nagkatawa nagi siya. Tiyo ay mag-rugby na ako kapalit kay gitulis ko tiyo. Giapil ang tulis ang motor kay porte lagutang Buyeng. Ay sa una na siya. Gitulis ko so sila kay bao nga ang motor wato gasolina. Taphaw ning bata. Tawa na katulisan. Ambot lang anong nainana ning bata taphaw na gamay. Tapaw. Nataphaw. Manay ingon tapaw. Na nakagamit na to. Sa imuha pag-ekspresyon natin hanggaws naong ano. Mao na ni. Nakagamit ato way siguro gibaligya to niyang motor. Pero sipsoyo bida. Ay papauli lang dito dong pauli lang na sa imong asawa dong na yang maguwang ipakuha na basig makadapat ka na or kamo pay magkuan pay siguro og undahan pa kag dungga ba na kuyaw na kay tagsaon ra kay utok na probida no. Mao ni ang problema ro dato Ate Pres kung saon niya iuli na ayon na dagdag kay kana pag mangko si masawa na man tabo ako dudang yung suyop na Ate Pres ni suyop ro ginang bataa. Okay, pag ingon niya palit rugby ha, mag-rugby sa day katsok. Ana naman. Yapil na mga uyawan. Bam, unsa may katambang na to aning bataa bam? Saban. Kaya ribe. Pasay. Pasay bam. Pasay din siya. Og sa amo pa makatigwangan sa probinsya Gulyat. Ana ay papuliada gadugag palakanon. Pulakanon. Gadugos pulakanon. Gadugang sa konsumo. Pero katong paambitan Gulyat karita sa Old Testament sa Isaiah 58. Isaiah 58 versikulo 10. Og pakanon ninyo ang gigutom og hatagan ang mga kabos ilang gikinahanglan. Musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok. Karon, nabuhat naman ninimo, nakapapuyo na ka, nakapakaon ka na. Apan, mura siyag na abusar, no? Abusar yun ba? Gingon man dire, kung pakanon ninyo ang gigutom, di pakaon na nimo. Hatagan sa mga kabos sa ilang gikinanglan, musidlak. Musidlak mo ang kalag. Ang ako nga, napakaon na nimo, gipapuyo nimo, unya, ingon anak karumurag nag-abusar, para wa kay daghang huna-hunaon, diretso na imong panghuna-huna, sakto tong ingon Ate Pres ug ni Gulyat nga, papulian lang na. Papulian na sila kay pananglitan inig raid Gulyat. Unya atol nga naa diha sa imong bahay, diba dakpon makag-apel? Apel na. Kay drug din imong bahay? Dili mato, may tabo nga drug din bam. Kaya man niya pat sa UP ang iyang bahay. Pero ang iyang pagmangkon, kung pagmangkon siya ng asawa, kung doon ay nga butang, apel sila. Kaya na masuod sa pinimay. Ug ana din sa manuyok sing kwarto silang bahay.
Bate, wala na kayo ba? Oo. Tuloy pa na siya. Oh, kana din sa dito maghihimo sa dito sa ing kwarto sud. Mao yun. Isod na. Oh, paulia lang na aron Umagani mo nagbuhay din yung anak, umagani mo mga anak. Oh, Awa na sila, anak. murag wa. Na. Oh. Wa kay di man itog ka nila, mao nang di ka na. Problema na. Ngita problema. Awa sila, anak. Hindi erta oy. Singan? Yung Pedro, di itong kahit ko ipaungo. Amo, magkadoon. Oo, kaysa Lalo pa kaya kahit Bruce, amo, makadro. kaysa ako lang gingon og ari kas panultion sa mga tiniguangan ka nang gingon og pinadiyos. Nakatabang ka na. Nakatabang na. Oh, nakatabang ka na. Dili na Sobra, madam. dili na magmahay nimo ang imong sister-in-law. Sister-in-law man ano? Na dili na Oh. Puriya lang kung maghimo-himong istorya dito ang anak pananglitog moingon siya nga gidaog-daog ko dito. Wa ko pa kana. Wa pa kana. Ana si may imong magkakontra mo og ang imong sister-in-law. Apan, mo'y pagaingnon ug moingon kag wa di gabaws kay gipakaw nimo gipapuyo pa niya mo yang gihimo. Wa igabaws apan pong pa sa among katigwangan gyapon sa among probinsya. Sagdi lang kang imong gibuhat gilista mas taas. Oh, adto rito siya may nakakita. Kay unsay nga ni ana diya sa kuling gingon lagi kag kaniha in kaso og ridon niya naana siya maghimo sa mga dili mayong bisyo diya sa imong bay dakpon og apil imong bay dakpon kag apil. Apil nga dako. Pilon. Among silingan gulat gidakop ka nang bisag kuan tiguang nag edad og 70 na apil og priso. Pilon os tinta. Pero way usa ka semana gipapauli. Nga naman, apil man. Kung ano, Iyamang bay. Ah, Ngano man lula. Isa ka ay mo hatag mag 15 pesos. mauli Ayawat ka na lang pagbugas. Sigaan mo gito. Oh. Oh, di ay. Mauna. Nabi tayo uban nga bayan natin, pres. Palit og tinustos. Murag inaana, pabangan lang. Pabangan nila, no? Mao na kanang ano magsuyupay niya kada tao bayad og tag G's. G's ya 5 ka buok tao 50, inagawa 50. 5 sila po. Tag G's sila. Ay, kapangita ah. Dali, oy. Wa pay tax. Kakpan mo. Piti. Baita. Ako na itabo na. Pastrukon ka. Ako na itabo man nako. Nga nga sa mo. Manuyo pa din eh. Karon. Gidara ko sa bay. Ari. Man, kung sa may tsura ay manuyo pa. Gidara ko eh. Ay, nya. Unsa na itabo? Gitutunan ko. Salamat na ba kasi ko lumanon? Kora ko ang puzzle, Dihan.